Mas importante ang kinabuhi Kana. kaysa pagkaon. Diba ka na ba? Laom kayo na nga. Sa kayo puti pasabutan, ano? Mas importante ang kinabuhi kaysa Pero para sa ako, pagkaon. importante ang kaon para ka mabuhi. Nga naman, nun sa mong explanation na Papa Chubs. Kung magluya ka, sige, gutom na ka. So you eat. Nagluya mo lagi ka karon. Loy, wasok ka. Kasi luya, nagditribayo niya maluyagas. Wa pagani ko'y pamahaw. Actually, di ba? Pamahaw, diba? good. Twice na lang ko mag-eat a day. Okay. Muna ko ang kwan karon. Kanang giingon ni Papa RD nga mas importante ang pagkaon kasi kinaboy. Biblical na siya, Papa Chubs. Okay. Sige daw, be. Ambot ipasabot ana kay Kalba kay ba. Muna yung ganahan ba? Wala na intro ba? Sugod na intro ba? Ay, TikTok. Oh. Kanang magsugod-sugod niya. Kanang daghan pa kay pasakali nga programa Campus Radio pa man na. What? Panaw sa Campus Radio. Badlungon pa man kay Papardi ana, badlungon pa. Pag-as, badlungon mo din pa party. Badlungon sa party. Parties concept. Nag-research ko, ikaw daw may nakabutan nga DJ sa ulo. Ala kaya! Sa bagay. Ikaw daw dapat akong tularan. Sa bagay, lahi magidinon ang akong hobby. Yeah. Kana silang Papa Ray sa una, Papa J, Papa Sam. Ang mga butan nga ba na? Lahi na ilang hobby. Ako gasiparit ko nga akong hobby. Di balik-balikan na to, bay. Kung man god, nani mo ni mga kabarangay, nganong, unsay buti pasabotan ang mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon. Namanggoy mga tao nga di na halos matulog o dili na halos mo pahulay tungod sa trabaho o tungod sa negosyo. Uy, ayaw. Now, karon. Ayaw saan? Oo. Tunaw karon atong pangutanon si Papa Chubs. Nganong manarbaho man o magnegosyo man ang tao, Papa Chubs? Para mabuhi. Oh, di ba? Para makasustento sa pamilya. Ang may tabo manggod sa uban mga kabarangay, di na halos matulog, di na muhigda. Workaholic. Muhigda. Di gyud pong katulog. Okay, kay maghuna-una na pagkaugma. Ang may tabo manggod na mga ang may tabo manggod na mga kabarangay, mubag down ng atong immune system. Oo, kanang bitaw honestly bisan ako bitaw naka-experience magyapon ko ana. Kanang sawa pa ko nagtrabaho. Sana lang kag nagtrabaho na. Maguna na ba ka ba? Sa kayo mahitabuan yun. Go-overthink ka. Anong? Uy, oral nga. Marang bastos na ba? Oral exam. Okay. Tarungan na ba? Tarungan. Oral, quiz. Una ka ba nga? Sa kaya mo yan sa langit. Murag gasugod ba? Sika overthink ba? Gasugod ang tanan. Na biblical gyapon na. Ingon ang Ginoo nga ayaw kabalaka kung unsa imong suoton or unsa imong kanon pagkaugma. Tanawan ang mga langga mo. Wala man magsimba sa kuha. Wala kaila sa kuha. Pero tanawa, buhi sila. Tanawang mga sagbot. Tanawang mga sagbot. Nagsimba ba din ng sagbot sa kuha? Nakaila ba din sa kuha? Mugin ang itawag there's always a rainbow. There's a rainbow always after. Mutubo, magaling na. Di ba? Mutubo, magaling na nga. Wala kaila sa kuha, ikaw na inuon nga. Kaya ni mo ni mga kabarangay, usahay ma-mislead ta sa ginatawag nga kanabay tawag working hard ba para mabuhi. Pero wala ito una sa sige na itong trabaho para mabuhi, paingon dito sa kamatayon mga kabarangay. Ano man, di nagtampahulay. Ang immune system is very important mga kabarangay. Because ang immune system mga kabarangay is the soldier of our body. Muna yung mga sundalo, Papa Chops. Muna ang mga SAF, AFP. Gatiktok na sila. Gatong mga gatiktok kung natin ganas tapas now. Lati ka muna mga kabarangay, magkonsenta ba? Chismis sa tagamay ba? Nalagi mga TikTok karon ang mga kuan. Sundalo og mga pulis og mga members sa armed forces. Nating ganas tapas now. Sige, sabitan ano? Anyway, chismis lang na siya. Trending nga kanta. Trending na siya. So karon mga barangay, wa kay pahulay, sige ka og hustle. Bag down imong immune system. Di din mo sulod ang different kinds of diseases, Papa Chubs.
Wala, iluya na imong immune system eh. Diyan na rin mo sulod si high blood, diabetes. Diyan na din mo sulod si cancer. Insomnia is a cause. Insomnia is a cause. Ang kadang triggering factor. Muna triggering. Ganun may insomnia man tao because the person always overthinks. Dili ba na sige ko na sa iyang crush, di ba? Pwede yapon. Pwede insomnia, di ba? Siguro na kang singalan tanya pag humana bisa kinsa. Pero ba ba? Ako mo na-experience ako din before kanang imuha bitaw kanang pugga ni like sleepy na kay ka. Ayaw na kay ka. Kunya na ba kay gusto tiwason ba? So imong i-sacrifice lugar imong pagkakatulgon tungod kay na kay gitrabaho. Igid sa mayog effect ba? Ay, di gid mayo ba? Sa mayog effect in the moment. Nga gusto na ka matulog, di ka katulog. Diyan na gini mo sulod ang biblical statement nga mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon. So ay galing sige kagkaon makitulog. Si may tabo si mo ha. Kaysa magluya. Bahala og ginagmay lang ang imong pagkaon. Pero sakto kag pahulay, sakto kag tulog. Ay bisan palagi tag 5 ka kutsara na imong kanon brad, mas makaayo pa na sa imo. Alay bad kicking makaayo pa. Mao na sa mga kabarangay, busa don't sacrifice. Ipanghatag na ninyong ubang racket sa moa. Bitaw mga kabarangay, naisgutan na mo maguni kay tungod aning ato mga ginahangaan nga mga celebrities nga imbis unta mga kabarangay daghan pa sila og ma-contribute sa industry, di ba? Daghan pa sila og malingaw nga mga fans, mga shows, mga concert. Daghan pa unta sila mapa-inspire pero wala sayo sila mi-graduate mga kabarangay tungod sa mga nagkalain-laing balatian. Di ba Papa Chaps? Take a look at Michael Jackson. Sinay tabo. At sayo kay siya at the age of 50. Dapat to sa concert dapat nagpractice pa sila I think rehearsal mo pa ito time. Papa early. Ito pa pinakabata mga kabarangay and trending ni siya karon mga kabarangay. Kining usa sa mga bokalista sa Aegis. Kaila kang Aegis Papa Chaps? Kaila kayo. Allah, sa may mga kanta sa Aegis Papa Chaps. Pag-ibig ko sa'yo. Allah, kurvaya. Toto. We have found out, Papa Chaps and I found out nga ang kuanday, ang cause sa iyang iyang cause? Kuan na siya. Ay, ano na, ito lang i-clarify unya sa doktor nga itong mga hinabi, mga kabarangay. Breast cancer. Diyan to man sa California for treatment for stage 4 breast cancer and lung stage cancer. 4 na siya ba? Stage 4 breast cancer. Na ba? Stage 4 ba? Stage 4 na day. Kung maguna mag-start sa breast or mag-start somewhere sa imong lawas pag dili siya maagapan na termino anay mo kuan siya mo metastasize ang cancer. Usually sa ako mga singer man ang Cascade Papa Chaps. Ayun ang Cascade mo Aegis na lang Cascade. Hello darkest my old friend. Ayun ang medical term metastasize. Mag-start na siya sa breast ang uban. Tapos pag di maagapan, dili mo tuog chemo. Magtakod-takod. Mo kuan na siya, mo kalat. Dito mo paingon sa imong lungs. Ang uban sa imong bone. Grabe na bay. It's very painful. Cancer is a very painful disease. Mao din nga after your chemo, prone na din kay ka sa kumbaga mga diseases, no. Kumbaga dili siya wala gina nga survivor ka. But still dili gyapon kumpiyansaan kay kumbaga dili siya kanang assurance ba for you nga dili mabalik sa imo. Dagan man mga chemo nga may pasar napoy uban nga wa gyud gyapon. Iya ba? Naulian ang itabo kasagaran na gi-chemo tong iyang breast. Na cancer free.
Pero na ginatawag ana sa medical is recurrence. Mo recur after 5 years, after 10 years. Mubalik sa po dito na po sa lain nga organ. Tapos imong immune system na dili na siya the same before. Dili na. Labi na kung i-chemo ka. Kaya na may mga Kaya siya, like dili 100% nga katugid nga nga mga tanan man gud ang cell may go. Mo na say problema sa chemo eh. Wave ba yan na wave? Maigo imong imbis nga butang na to usara imong cancer cell i-chemo di man katorang cancer cell lang makimo tanan man. Muna ang kasagara makemo magluya. Mawala ang buhok. So, dili sa sayon gid ang cancer actually mga kabarangay. So, dito na din mo ma-realize nga sus maibog na din ka ng mga kuan, maabot ang maibog na din ka ng mga makita nimo nga mga pobre diya nga gadagandagan na diya sa Divisoria mga barangay. Oo. Maibog na din ka na. Tinod. Ano bitaw ba? Tinod. Kaya mo na yung mga butang na sometimes we neglect ba? Kay kanabitang focus ra kay ta ba sa vision, panginabuhi. Mano ito mindset kita ba nga nabuhi ka para ay gipakatao ka para makipagpatay sa pagpanginabuhi. Pero during that time, well, dirita sa kanang pagpanginabuhi, kumbaga anon po na niya kanang maugid ang iyang goal ba? Pero dapat bugsay-bugsay lang. Pag mayroon mong lawas, tulog ka. Kana lang diya. Kung pag mayroon mong lawas. Kasi ma-feel magina na nimo. Kato ba yung gi-mention ganina ba nga maabot ang time nga sige nimo nga gina-neglect ra nimo ang time nga kung katulgon ka ipugos pag nimo nga di ka matulog kinapakibuhaton. Maana di mong lawas ana. Like kapoy ang imuhang lawas pero in your mind murag wala ra. Kaya pa nako. Bawion na nabay ano sa uban, ay term sa uban. Magbilar ko karon do mga duha ka gabi kay bawion na ako ni Sabado Domingo. Naay usa ka online seller ana ba grabe yang before siya namatay. Ingon gid siya nga kanang iyang na-realize walay kapuslanan ang kwarta og tanan niyang kahago. Di naman siya matulog. Kaya nga say nang ganang mukita kag 30, 20 ang adlaw. Di na ka maghula-hula kanang inalang nga income, kanang inalang nga kitaan bay. Di na ka maghula-hula matulog. Sunod-sunod nimo na. Okay, dili man kog ka kumbaga ang pagkakontento nimo ba nga mukita man gani kog 30 nabay na nga feeling. Nga ani kita ko ani inani nga amount with these hours of working, how much more kung ako paning dugangan na oras sa pagpadarbaho? Di na matulog ang uban. Wala na day off. Magulo na, ugma na sad, another 30,000 na sab. Kunya, napot ba yan factor nga, hala, basing, dili na ko ni Marich ka kuta ba? Saan kanina ko ba? So, di na ka mag-wan ba? Di na ka wala na kayo peace of mind. Sige na, kaguna-una ugma na sad. So, diyan lagi mas importante ang kinabuhi kaysa pagkaon. Bugsay-bugsay lang. Bugsay lang. Para mga kasagaran ng mga artista, Papa Chabs, sila ba na di na sila kapahulay. Labi na sikat kang artista. Dili ka no sa bookings. Usa ka oras 400,000 Brad. Unsa man mobalibad ka, di ba? So lagari ka ng lagari. Nalimtan na nimo imong lawas. Dapat bugsay-bugsay lang gid ka. So, halimbawa, imong kuntaon nimong expenses. Uy, akong expenses kada bulan 50. Tapos, sa usan nimo ka rakitan, uy, may income kag 50. Ay, enough na. Iatag na sa ubang tulog. Pasa lang. Katulog na. Spend time. Ako na ko itim sana. Maghimo na lang ka og talent agency. Saman. Bitaw. Pampasa din nimo dito. Tapos commission lang din ka. Paparties concept pala. Tulog ka bay. Wapo na bay. Kay ngano ang mga cancer karon ba, ang mga sakit ba karon? Supposedly old age diseases. Ay nako, mga bata nang kaka-cancer karon. Mga bata nang kaka-high blood, bata na ang mga kaka-diabetes because of lifestyle mga kabarangay. Kasagara karon sa mga bagong generation, wala na sila kahibalo, wala na sila kaila kung saan ang tulog mga kabarangay.
O kanayon yung pag cellphone nila. Kanang wala unda, kanang grabe yung screen time mga ay kana. Sana. Gideclare ba yan na siya World Health Organization na kanang sobra nga paggamit sa gadget is a disease na pare. It's a health condition. Anyway, mga kabarangay, condolence sa pamilyang sunot o sa mga fans sa Aegis. Breast and lung cancer ang causes sa kamatayon sa vocalist o sa vocalist si Miss Mercy Sunot at age 48. Very, very young, mga kabarangay. Now, ang atong pangutana on air and online, Papa Chabs. Unsa di ay nganong magkalang cancer man? Nganong magkalang cancer or nganong magka-cancer man ang tao, mga kabarangay? Nganong magkalang cancer? What is the reason behind it? Unsay buti pasabutan na, mga kabarangay? Unsay rason? Tawag or text na, mga kabarangay. 0915-871-8810, 0967-496-9145. And of course, atong FB page, Barangay FM 108.7 Cagayan de Oro City. Number 1 information and entertainment talk show in Cagayan de Oro City, Talk to Papa 2.0. Yun. Kami ang pambansang tandem. National tandem. Nga mahilig mag-LBM. Lingaw. Balita. At musika. Sa musiko. Entertainment. Papa Artist in the house. Ang papa na masarap papakin. Oh, syempre, ang chubby pero tilawiya. Aming kinakabarangay, ang teacher DJ, Papa Chabs. Dito lang sa number 1 music, information, entertainment, FM station in the city of Golden Friendship, Cagayan de Oro City. Basta FM. Barangay FM.